Ang Santissima Trinidad nga atong gihimong doktrina gani sentro sa atong pagtuong Katoliko usa kini ka misteryo. Dili nato matugkad apan pwede natong sabton o dawaton. Pero di gyud nato siya kompleto katugkad. Dili pareha sa 1 plus 1 equals 2. Nya 2 plus 1 equals 3. O, kamatuoran man sad na siya pero dili na mahimong misteryo kay matugkad man na nato, ma-explain man. Pero moingon tag 1 plus 1 plus 1 equals 1. Sawan? Misteryo. Na siya. Ang gamayng pagsabot nato, una, tungod kay gipadayag sa Dios. Ang Amahan sa unang pagbasa, mao'y mihatag sa kasuguan. Sa dihang ang mga tao naglunang sa sala, mianhi ang anak, nga mao si Hesukristo. Siya mao'y nipadayag, nga ako ug ang Amahan, usara. Nya pagsaka sa langit ni Hesus, mikunsad ang Espiritu Santo, nga gisaad ni Hesus, ug niingon siya, ang Espiritu Santo, mao'y magtudlo ninyo sa tanan nga akong gisulti, ug igsusulti, kay ang tanan nga naa sa Amahan ania kanako ug ang Espiritu Santo magsulti lamang unsay naa nako ug sa Amahan. Pasabot na usara sila. Revelation nga ikaduha. Kay kita mga larawan man ta og kasamahan sa Ginoo, duna sad tay Trinitarian aspect. Pwede nato gamiton ang atong lawas aron ma-explain ang Holy Trinity. Pero di gyud kompleto. Una, ang Amahan mao ang ulo. Namoy ulo? Lingi ay mong tupad na pabanay o. Sa una ra ba, hadlokon may lang. Masamad ka gawas ginarong paring wayo. Hadlok kay may masamad sa una kay idigdugo ba mo gawas ang paring wayo. Natay ulo. Nya kining ulo og pangutan-on nimo ang mga medical people kanang nag-study aning atong biological setup, ingon sila everything in our body controlled by the head. Di ba? Mo ni siya ang first person sa Trinity, ang ulo. Nya naa sad tay kasing-kasing ang gugma. Ang simbolos kasing-kasing ang gugma. Muna si Jesus mao ang gugma sa Dios. Matod pa sa atong ebanghelyo, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Kanang gugma mao nay makaluwas. Ang kaning ulo mao ni ang mo create, mumugna mga plano ana. Nya kining gugma mao ni ang mo translate sa gikuan bagi plano. Dayon ang atong nervous system. Nervous system ba kaning gatuyok sa atong lawas, mga nerves. Mao na siya ang Holy Spirit. Mao na ang Holy Spirit naa natong tanan. Naamoy nervous system. O naaw makita ninyo. Dili. Mao man ang Espiritu Santo di makita pero galihok. Di ba? Akan ni ginagmay ra gud ning explain. Unya ang akong ulo unsa man ni? Fadersiano ni dili. Fadersiano. Ang akong kasing-kasing unsa man ni? Fadersiano ni dili. Fadersiano gyapon. Ang akong nervous system Fadersiano ni dili. Kaning baba nga naglitok. Bunga man ni sa nervous system kaning baba galitok. Fadersiano ni. Kaning tudlo nga nagtudlo-tudlo, lahi naman sa nig-function, Fadersiano ni. Di ka kaingon nga, uy, daghan mang Fadersiano. Dili na. Usara ka Fadersiano. Pero daghan siyag mga functions. Pero ato lang isummarize into 3 main functions. Mao na ang Amahan sa atong doktrina sa simbahan, mao ang Creator. Ang anak mao ang Savior, mao ni ang basic nilang function, og ang Espiritu Santo mao ang
sanctifier, ang tigbalaan. Nakaron, unsa may tumong sa Ginoo nga nahimo man siyang tulo ka persona. Unang mensahe nga ang kahiusa, unity, oneness is primary nature of God. Ang Ginoo di ay nagkahiusa. Nya kadtong mutuog Ginoo, magkahiusa gyud. Kung maglihok ning tulo, Amahan, Anak ug Espiritu Santo sa atong kinabuhi, magkahiusa kita. Pero duna gani usaan ni nga di na mulihok, mabungkag ta. Muna ang mutuo lang gyud sa Amahan, di mutuo sa Anak ug sa Espiritu Santo, bungkag. Ang mutuo sa Espiritu Santo pero di mutuo sa Amahan ug sa Anak, bungkag. Mutuo ra mo sa akong naong pero di mo mutuo sa akong baba, awagi mahalin nga salat. Kaya ang ako ramang naong inyong gituhuan, ang akong baba nga nisulti nga pamalit mo salat, di man mo to. Maurasan na dinhis katilingban. Nakaron sa katilingban unsaon man aron makabot ang kahiusa o kaluwasan, kinahanglan mag-una gid ta og himo og pangulo. Naagyoy pangulo ang katilingban. Muna sa atong gobyerno na ay mga pangulo gikas presidente hangtod na gyud sa barangay officials. Gani usahay maglalis patag kinsay atong himuong pangulos barangay. No? Masig magaway-away na sa mga buanguna mo. Pangulo. Sa simbahan nasa tay pangulo gikan sa Santo Papa hangtod gyud sa mga pangulo sa mga organizations, mandated organizations. Importante kayo nga naatay pangulo, sama nga importante sad nga naay Dios Amahan. Nya ang anak, unsa man ning anak? Ang anak mao ang balaod sa katilingban. The law. Muna ang anak pag-anhis kalibutan ingon siya, akong hatagan og sana kumplitong kahulugan ang balaod. Wa kumuanhi aron pagwagtang sa balaod, akong tagaan og hingpit na kahulugan. Siya mao ang balaod sa atong katilingban, ang gugma sa Dios. Kani manggong balaod, gugma man na siya. Panalitan kanang traffic law rule or balaod sa traffic. Nganong mosunod man ta anang mo green ug mo puwa. Ngano inig puwa mo stop man ta? Aron makadagan sa tong pikas. Kay nahigugma man ta nila atos lang tagaag higayon nga makadagan. Munang mohunong ta aron mudagan. Hala sige, ayaw tumana ka ng balaod sa trapiko. Magkabanggaay ta. Ana. O dinis atong simbahan, nganong mao man ay purmas pagparking. Nganong ang atong pimag moingon magyud nga anay a pagpurma. Aron hapsay, luwas. Ato na nanggi hanay daan kay ngano man aron ma-express nga nahigugma tas mosimba dinhi. Gani ni abang ta ning diri kilid 20,000 per month aron lang gyud ma-extension sa parking kay di ta gusto nga ang gihigugma nato nga nagdag sakyanan dinhi madiin-diin og parking. O naa diya kilid. Gugma na. Nya kamo og ingnon mo pimag diri parking, moingon mo buot mo nako ari ko diri. Buangon ka. Inigsod ninyo dinhi na ato mga asirits. Puy-puy taon kay kamot ana siging ana. Nya mo anang asirit ari jud ka agis pikas. Buangon ka. Nahigugma na nimo mo bitang gigiyahan ka na kay nahigugma na sama gud anang manag-uyab, di ba? Kasuway mamuguyab-uyab, ako kasuway sad ko. Og maghigugma ay na, magkuptan na nas kamot, no? Nya hinay kay na sila mulakaw kay basig madagma. Nya agbayan pag ginas laki, kasuway sa kog agbay so na. Wala ko kasuway kuot-kuot no.
Agbay kasuway sa kuana. O niya, ngano agbayan kay gihigugma. Kanang inyong anak o gihigugma inyo ginang anaon. No. O niya inyong anak mulugnot. Awa mahigugma. Posible madagma na dito sa gawas. Pero naay gugma magkuptan na gina. Mo na din gihanay gyud mo. Hanay. Pero naagi mga masinupakon. Naintaw asirit ako bakitaan maglakaw nga ripadong sa unahan. Ang gasunod tuwa din ilingkod sa luyo. Mo ana ding asirit pag-abot sa unahan. Diri lang sir. Ato ra man. Ano nga naon man ninyo anong inyo man ang torturon ang ato mga asirits nga nahigugma man ninyo expression man sa gugmas pari ninyo. Kinsa may head sa parokya ang parish priest. Kinsa may head sa diocese ang obispo. Kinsa may head sa simbahan ang Santo Papa. Musunod ta og unsay ilang hanay kay gugma na. Balaod ba sa simbahan nga mag-color mo sa buhok? Nganong wa man nagibalaod sa simbahan? Kay nahigugma. Nahigugma sa Ginoo nga mao'y naghatag og color sa atong buhok. Dili nato supakon kay may na lang naapatay buhok. Lingi-lingi sa palibot na ipipila wa nay buhok. Ako, kada nako panamin, hapit na ko mo sa isinta, kada nako panamin, nagkanipis na gyud ang diri-ari. Bisag unsaon akong panigkamot nga mudaghan, nag-anam na gyud kasihag. Mao nang ako na lang gihandom ang pagpasalamat nga 20 years ago, puno-puno pa ginidinhi. Karon, halhag na. Madugay ani, sinaw na. Nya, ikaw diha nga nay buhok, wa gani ka pasalamat, color lang, di ka kasunod sa kabubuton sa Ginoo nga maoy atong amahan, nga maoy nagbuhat sa tanan, yawan-on ka. Kaya ang Ginoo mo'y sigig himo, ang yawa mo'y siging guba. Ang tanang hinimos yawa, hinimos Ginoo, gubon si yawa. Nya di na ka kamong musunod dito, patay ka. Yawan-on mo nang yawa, mo'y tiguba sa kalinaw, tiguba sa kahiusa. Maghimo gina siya iyang balaod. Ang yawa, nga wa ra ba maigo sa kaayuhan sa gihimos Ginoo? Pero nang magpalit kag sakyanan, inigpalit mo dito sa Toyota ba? Or ari ba kas Nissan or asa? Naadayon na sila'y brochure unsaon paggamit ang maong sakyanan. Bisan ka na mga gadgets, naana sila'y ka ng guide, manual, aron lang yun ka musunod. Ngano man, sila manggoy naghimo. Kinsa may naghimo anang imong kilay. Nya, nisunod ka siyang plano. Kana, ginagmay ra na. Kisay gahimo anang imong, sa itaw gana, reproductive system. Outside o inside sa imong reproductive organs. Kisay naghimo. Nya, imo nang gimahal. Imong girespetuhan. O sige kang palaygit, sige kang inom ang mga pills, gamit anang kondom, mao ka na'y purpose sa Ginoo. Balaod ba sa simbahan nga magpuyo-puyo ang lalaki o babae? Balaod dili. Huwag ka puyo-puyo diha. Tubag. Oh, nga buangon ay wala mo tingog. Wala. Balaod ba sa simbahan nga muhog jud kag kolekta? Nga manghog mo sa kolekta. Maayo. Kana maglingiw-lingiw mga yawan-on ha. Supak sa balaod simbahan. Mao na ang balaod mao nay gugma sa simbahan. Unsa may Espiritu Santo dinhi sa atong katilingban ang pagtuman sa balaod. Ang Espiritu Santo matud pa ni Hesus, motudlo na ninyo unsaon pagtuman ang tanan nga akong gisulti kaninyo. Matud pa niya, daghan pa ko gisulti ninyo, pero dili pa mo kasabot karon. Pero inigabot sa Espiritu Santo, masabtan ninyo ang tanan nga akong gustong isulti kaninyo. Mao na ang motudlo nato unsaon pagtuman ang Espiritu Santo. Mao na mangandoy kita, musangpit kita sa Espiritu Santo. Ikaw bana na kay naibgan na laing babay
ingna ang Espiritu Santo balaod banis Ginoo nga ako ning hikap-hikapon. Espiritu Santo lamdagi ko. Nya mohonghong day nang yawa, okay ra gid na. Nya ang Espiritu Santo ayaw, sala na. Nya sa may imong sundon. Ha? Nagasige naman nigparayig nimo dito sa beer house. Masaman hikapon dili. Depende nimo. Mao na og suod ta sa Espiritu Santo, sayon kayo ang pagtuman sa mga balaod sa simbahan og sa katilingban. Ngano man makahibaw man ta nga kining maong balaod dinhi nako mapadayag ang akong gugma. Sama nato dinhi na maligya tag slots. Pagbuot ba nas Ginoo o dili? Pagbuot kay alang manas kaayuhan sa simbahan. Unyag dili ka mo palit og slot, bisag naa kay ikapalit. Wa na, nisupak na kas pagbuot, wa na ka makighiusa sa simbahan. Kung mo barog ning atong kumbento, nya kining puno aning atong simbahan dinhi, kaning nang hitabo sa atong palibot, hangtod mo mga matay, magsige mog tan-aw sa simbolo sa atong kahiusa. Dili lang kitang mga online at territorial parishioners, apil na ang mga online parishioners nga nitampo dinhi bisag wa sila dinhi, wa gani sila kakita nato personal, nakighiusa na adayon ang kalambuan. So ang Holy Trinity simbolo sa kahiusa diha sa gugma aron mulambo ang kinabuhi. Ana. Sige, ako mong taga-ag-report sa atong panaghiusa ha. Nao na tog naka-apil ba mo ani. Ang atong SBF DAG para pagtukod sa kumbento as of yesterday na natay halin sa atong mga slots nga tag 500 pesos per slot nga nanatay halin nga 22,506 slots. Oh, pakpak. Anaapay 53,494 slots nga available. Paspas kayo ang atong pagtrabaho ros kumbento. Salamat sa atong mga contractors. Tanawa ang atong tanawon ang update karon sa atong trabaho. Kana ilisana ng atong perspective kay naay gamayng changes ana. Mo nang atong iagi pang simana. So napurma-purma na ang pagpreparar para sa third floor. So padong na tas third floor ang atong trabaho. So atong pakpakan ang atong mga contractors. So nindot kayo no? Nagkahiusa. Mao na siya ang Trinitarian principle. Oneness for progress and holiness. Unya sa ato sang katong bag-o pa lang natapos nato nga Flores de Mayo ug Santa Cruzan, maligya ta tog MMPP nga 10,000 slots, tag 100 per slot.
ang atong total nga halin niabot og 11,608 slots. Pakpak. Ang equivalent ani sa actual nga figure is 1,160,800 pesos. Yang atong gasto sa dato niabot sa 1,138,400 pesos. Naapay sobrang gamay nga 22,400. Pakpak yapon. Nga ako na lang ning lahuson og report ninyo ang husay sa atong mga nahalin sa SBF DAG para sa projects o ang atong kaning charitable fund kay nagpakang ni sila. Sorry to tell you nga ato gidin taong nakuhaan ang SBF DAG. Ang atong total SBF DAG nga nadawat gikan sa February 2023 hangtod sa May 31, 2023 niabot og 10,916,000. Nya ang ato nang na-spend sa projects dinhi sa kumbinto o kaning ginagmay natong project sa palibot niabot na og 6,436,000. So naapay 4,480,000 nga kanang sobra sa SBF DAG. Nya sa atong charitable fund na manghatag na to diri ug ang atong gialot nga kwarta para sa charitable expenses, ang total niabot og 2,358 o 2,358,000 aning February to May. Pero ang atong charitable expenses sa atong gipangtabang adto sa mga kapilya, mga parokya ug mga individual persons ni total og 5,097,000. So naay deficit nga 2,739,000. Nya napakang ni ngadto sa atong SBF DAG as of May 31 naa na lang tay sobra nga 1,741,000 deficit. Gusto mo nga mapositive ni? Gusto mo? Sayon ra gyud kayo, di na mo kinahanglan mo spend og kwarta. Suportahi lang ang atong YouTube channel. YouTube channel na to ba? Kadang Padresiano Ubod. Itong tanawon atong YouTube. Kana nga account. Ang inyo rang buhaton, kanang account ha, dili na kanang uban na may daghan diyang gasigi sa down upload sa atong mga humili na pagimuhingan o Padresiano humili o bisag unsa na lang. Kana gisunda. Kanang naunga pangitaan na sa YouTube. Nya imo nang i-subscribe, imo nang i-like, imong i-share, nya paminaw nimo hangtod mahuman o niya ang mga advertisements imo lang i-allow nga mahuman. Kada nimo buhat ana labing minus na ay 1 peso nga i-share ang YouTube nato. 1 peso. Nya mga 151,000 naman subscribers, nya mangpuno pa gyud mo kamo pa ka subscribe. Sa to pa maghatag tag 1 peso every day sa parokya. Nya 150 man na 1,000. So doon na untay mo sud nga 150,000 kada adlaw sa parokya kung atong tabangan og tan-aw. Igtapos buwan pila man na? Kamo na lang ikwenta. Di ba? Imo ra gyud ang paminawon, manglaba ka, imong paminawon, maglungag ka, magduog mo sa imong paminaw lang ka na magkuan ka, mag-study ka, minaw ka, imo sang ingnon imong mga anak, hunong mo anang TikTok usa day kamodong ay mo anang games usa, paminaw sa mo sa Waling Padresiano aron maka-share tades iyang YouTube channel nya imo sang imbitaron tong imong mga parinti nga mo biyuta haron manood ang tag 1 peso sa parokya. Kay ang tanan nga income nato aning atong YouTube channel atong gamiton sa charitable fund. Nya atong last month or April ang nadawat nato nga share gikas YouTube niabot na og 151,000 atong niaging Abril. Di ba? Atong paminahon karong Mayo og nananaw ba mo? Nag nananaw mo ana nay mapuno.
Di ba? Nya mao ra na atong technique. Nya ini kadaghan na ana makaber na tingali ang atong mag-average of 500 to 600,000 per month nga expenses nato sa charitable. Maluoy magitas manganhi dinhi. Labi na gyud mag-agas-agas ng luha kay naay iyang amahan nga namatay way ikapalit sa lungon. Naain tayo na ospital di kagawas kay dako kay balance mga estudyante tanan way bugas nagmasakiton tambal mga kapilya sad moanhi sad nato dili lang dinhi apil na laing mga kapilyas lain-laing lugar sa Pilipinas mag-message na nato maluoy man sad ta atos mga parokya ug uban pa ato lang gid ang i-share kay usara man ang simbahan usara gyud ang simbahan mo na atong i-distribute ang mga grasya nga atong nadawat unya mao ni siya ang Trinitarian principle, oneness in love and graces, unya oneness in holiness. Og ato ning buhaton nindot kaayo. Nasubo bitaw ko kay naaroy deklarasyon ang simbahan nga dunay local apparition dinis Pilipinas sa mahal nga Birhen Maria nga daghan na sad ang nagdebosyon. Di lang nako isulti kay para di kayo mukan pero nanas atong lungsuranon karon ug mopalit mo lungsuranon na front page na ang pari nga nagwali nga iyang gipasabot nga wa gi-approve sa Roma kining maong apparition ang nagpangulo ani nga usa ka magbabalaod sa atong nasod nasakitan nganong giwali sa pari nga dili pa na-approve sa atong simbahan wa ma-approve ang maong apparition ni Mama Mary. Sa iyang kahiubos, ni file siya, yang gipailag kaso ang pare, kanang gitawag og, sana? Offense, or religious offense, sana? Sa to pagkuhan? Religious offense against religious feelings. Inana man tingin ito? Kana bang nahiubos ka ba? Nasakitan ka kay murag gi-discriminate ang imong pagtuo. Naa man din balaod ana mo kukibaw ana. Sige niyo kung ikiha mo ditso kung kapusas dire. Mao na nasakitan iyang gikihag ditso sa korte. Ang pari gidakop. Wa siya musulti nga ri sa pangulo sa simbahan. Dili unta to sa head sa simbahan, dili sa head sa state. Kay ato man ang look, ato man na sa simbahan nga isyo. Pasabot, mag-usa unta ta. Dito unta to siya ni verify. Father, nga nung imo man ang giwali. Nya pagwali unta, dito unta siya ni report sa obispo. Dito niya gikiha ang pare sa obispo. Dili dito sa korte. Tungod lang kay na ay religious law nga pwede ma-persecute ang offense sa usa ka tao, usa ka pare nganha nimo. Di na lang jud ka pariha man ta pulos man ta Katoliko, we belong to one body. Diri i-report sa head. Kung ang imong kumingking sa tiil matunok, asa man na niya i-report? Aris otok dili dito sa silingan. Karon sulbaro na sa lawas. Ana i-report sa obispo. Karon in town nagkagubot na gamay sila. Nga ato lang iyampo nga mahusay na sila. Ako lang point ba? Maghiusa unta ta. Let us adhere to our head, ang Santo Papa. Nya dayon down na rin sa mga kaparian. Ug naay reklamo, i-report sa head sa simbahan. Ayaw usa dito sa kaning korte. Matod pa ni San Pablo, nakadungog ko ninyo nga nagkinihaay mo dito sa pagano nga babalaod, pasabot dito sa state. Wala na lang gyud makahusay ninyo diha sa atong simbahan nga naamantay daghang mga leaders. Nganong inyo paginang i-report ngadto sa dili taga simbahan. Pasabot, the state law is not the same at all times sa atong church law. So arita sa church law mangayog kasulbaran nining atong mga gipangbati o kaha mga doubts and confusions. Mao nay gitawag og Trinitarian principle. Di ta magbuwag sa magusbana og sa asawa. Kung makasa ang inyong anak niya adto mo report sa silingan, malipay mo,
Di oy, anda i-report ninyo, aron sulbaro ninyo, isip ginikanan, kay kamo may head sa family, lipay kay mo ana. Bisag magsinukmagay pa mo diya, magtamparusay pa mo mga hiwi ng inyong ngipon o mga naong, basta kamo lang, okay ra gid na. Di ba? Maghinilakay mo, maggakos mo iguman, ato-ato lang, ayaw iapil ang silingan. Na pahinomdom lang ni Trinitarian principle. Manindog na ta mga buotan.